Ayo. Ay. Ayo. Na si Ma'am Josie Adlaon. May matag mangangita mi ni Ma'am Josie ng Adlaon. Ahinte mi sa Magnolia, ma'am. Oh no. Naka-order nga chicken daw sa Prince Hypermarket. Ha? 25 pieces. 25 ka buo. Oh no. Tag 195 ang isa. Kamusta ni mga pangbaligyan eh? Dili. Ahente mi sa Magnolia. Deliver man sa imo ha. Ikaw man kasi Ma'am Josie Adlaon. Purok Calube, Aurora. Oh, na yun. Dili gid pa deliver kay ang giingon ani is order daw ni kay pambaligya. Oh, sa online. Kisa nag-order ni ma'am? 25 pieces. Then tag 195 kay og dili man good bulk order kung gamay ra imong orderon tag Mahal kayo. 230 gid ang each. Apo. So kani 195. Pwede ni mo ni mabaligya og sig 220. Mahalin ka na. Lamig ka na mahala. Nagkukod ang chicken sa Magnolia, ma'am. Labaw siya sa kilo. Per piece manggod siya. So, kung 25 pieces, 4,875. Imo mabayaran. natin. No, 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 Mapinda na imo. Nana ra ba ang kuwan rin, ma'am? Nana dari manok. Wala diha. Opo. Sige lang, kaya mo na lang bayaran. Pupunta. Kasya lang. Kasya ba ni ma'am? Out. Mag-video lang eh. Kasya. Kasya ba ni ma'am? Oh, sige ka lang. Oh, unsa may kuha na lang. Tanaw na magdagan ba? 25, ma'am. 25 ka ba? Ah, mahala ko na nagunukan ay. Dili, barato na ma'am. Kaya 230 ba good ang each. Bisag mo, bisita ka sa Prince, ma'am. Dira naman minaka-assign Prince Hypermarket. No. Sige, ato nang ibalik yan. Mahalin ka na. Nagtawa siya. Dali, ma'am. Okay naman kasi mo ang bayronan. Mag-withdraw lang, Meg. Manghulam lang may kwarta. 4,000 daw. 4,875. Oh, no! Okay na po? Okay naman? Sige lang, kasi may bayad ba? Sige. Dali lang, ma'am. Sino mo bayad? Dali lang.
Ingon juga chicken, ma'am, or... Birthday day ni mo ron. Okay, so happy birthday. Happy na ka, ma'am? That's for you lahat. That's for you lahat. It's a prank po. So joke lang. Alright? So dili take 25 pieces yung chicken. Kung dili, surprise delivery for you. Happy na ka, ma'am? Ganaan ka? Okay, kanina gifts is para ni sa imata na. Okay, so, amo to pa yung namatay pa ubang doon. Alright, ma'am, so mayong utto. So, ma'am, nailad ka or kabalo na ka? Nailan. Wala ka idea na inani ang may tamo karon or nana ka idea? Wala, John. So, na-surprise gid si ma'am. So, anyway, magpaila-ila sa day ni ma'am o kinsami. Kaya basi natin nga lakaw, kinsami, no? Ganong nangilat pa gid me o Magnolia Chicken. We're in surprise birthday, surprise day para sa inyo, ma'am. So, anyway, we are from Everything Surprises. Nalang tayo sa ka-special person, ma'am, na gusto ka i-greet today, oh. Happy birthday! Palakpakan naman natin si ma'am. So ma'am, ingan-ani lang kaniya ka-special, ingan-ani kaniya ka-love na bisan wala siya diri is gusto lang niya ipabati ug unsa kaniya kahiligugma ug unsa kaniya ka-special. Bisan wala siya diri, ma'am, is gusto lang niya makisaulog sa imuhang adlaw nga natawhan. Right? So excited na ka mo dawat sa mga gift, ma'am? Naghilak na lagi ka, ma'am. Kabalo na kakisagata gani. Daghan, kasi na kay manguyabay. Balo na rama daw ni si ma'am. Tama? Wala, nani manguyabay si ma'am. Kabalo mga anak, ani ba? Nice secret admirer. But anyway, ay, okay na ka, ma'am? Relax lang ta, ma'am, ha? Okay, so since birthday ni mo today, nasa lagi prepare for you aside ani nga set up sa van. Siyempre, birthday ni mo, ma'am. Inani ka nila ka-special. Nasa lagi padala for you, ma'am, nga money bouquet with roses. Happy birthday! Talaga pa natin siya. Naga kay cash. Sana all. Ayan, so happy birthday, ma'am. Ganahan na ka, ma'am. Tanawa. Pila ka na, no? Unya, inikuhan, ipon ni ma'am. Alright, so syempre, birthday ni mo today, ma'am. Napagidaghang mga surprise gift. Nagusto ipabot sa iyo, Hadari, na sila kakanin sa Bilao, ma'am. Happy birthday! Napakanawa natin. Ayan, dali lang na kayo batang. Okay. Siyempre kay birthday niyo today, special din kayo na sila. Tapos sila ipadala sa mga 2 boxes, Alberto's Pizza. Palakpakan natin. Ma'am, happy na ka? Happy na ka? Sobra ka happy si ma'am. Dali lang, hindi ka mag-isan. Alright, hindi na kayo kinakalit ko, camera girl. Padol na lang. Hindi na nakuha tayo sa nagsaghatag ni ma'am. Okay, so natay, pansit nilaw. Parang pumunta ka natin siya. Pampahaba daw ng buhay. Happy birthday. Siyempre, kay birthday ni mo, ma'am, dili po ni siya mawala. Nagin ni siya every celebration. Red ribbon cake, ma'am. Happy birthday! Okay, dali lang. Bro, mag-ipahawit si ma'am, no? So, syempre, kay birthday ni mo today, ma'am, na kay pagkaon, dili sa mawala, nasa siya ipadala sa imo nga. Walang ko. Soft drinks, ma'am, pampahilis. Happy birthday! Alright. Happy kay Kira. Ma'am, excited na ba ko kayo mag-isagata ganing nga surprise? Isa kani, no? Isa kani. Wala mga kay secret admirer, ma'am. Sure ba? Na-inform mo ni ma'am? Na naay manguyaway si ma'am? Gusto ko kabalang mga anak ni. Pila anak na mo, ma'am? 5? Agoy, sa 5 ka anak. Wala dyan nakahibalog. Kinsay gahatagan ni Ron. Okay. Ako ang basahon, ma'am. Kasi tawagan niya, ma'am. Sa imong secret admirer. Mag-share ba, ma'am? Wala? Wala di ay. Okay, so ako, since nakatagan ako mga surprise gift sa mga kids, dito sa mga kids, kana 30. Ano ko yan? Sige, dala lang. Dala lang sa siya. Dala lang daw. Okay, sige ma'am. Sige, okay na ka ma'am. Ready na kamay mo, kisag hatagan eh.
wala ko mahibaw. Kinsa ka nino? Unsay tawagan ninyo, ma'am? Kinsa ka na. Okay. Tara na, ma'am. Pabasa. Kinsa man, kinsa ka na. Pahilakod si kanino. Daghan pa kayo sila, 5 man na sila. Mama. Una sa tanan, gusto ko magpasalamat sa tanan pag-antos nimo para namong magsuon, ma. Salamat sa pagbantay ug pag-asikaso sa imong mga apo samtang wala mi diha. Dili kabayran imong mga sakripisyo para makahuman mi tanan kamo ni Papa. Ayaw kabala ka, ma. Maski wala na si Papa, dili ka namo pasagdan. Taman sa among makaya, among buhaton tanan para makasukli mis imong kaayo sa amua. Ang ako lang wish nga giyahan ka permi ni Lord ug hatagan kag maayong panlawas. Hinaot nga malipayon ka sa imong adlaw na tawhan karon. I love you so much, Mama. Nagmamahal ang imuhang anak na si Ma'am ng Riyadh, Saudi Arabia. Palakpakan naman natin si Ma'am. Ayan, nag-cry na agad si Ma'am. Sige lang, Ma'am, nasay ko, it's a tears of joy. Si Ma'am Binaday ng Riyadh, Saudi Arabia ang nagpadala ng surprise for you today, Ma'am. So yun nilang yung kaniya ka-special, yun nilang kaniya ka-love, na bisan wala siya diri is talagang gipabati niya sa imuhang palangga kay kaniya. O special kasi ha. So karon, Ma'am, kabalo naman kita kisaghatag aning surprise, okay ra mga yung kung sa imo ikasulti sa iyahang surprise nga gihatag today o sa iyahang letter nga gisulat for you. Ako, wadyo ko kay Balo ngayon, ani na ilang gibuhat. Salamat kayo, Ngayon mo kong gihatagan, Binani. Sa akong birthday. Salamat niyong tanan akong mga anak. Wala ko na mo, ha. Binani dahil ka na ko ang iyong gihatagan ako. Salamat niyong tanan. Yun man sa uban akong mga anak, wala pa din inaabot. Salamat kayo. Palakpakan naman natin si Ma'am. Ayan, so happy birthday once again. Thank you so much, Ma'am. Nasayag ko nga ka ng imuhang luha na siya sa kalipay, no? So syempre wala yung kagadaho, Ma'am, nga naday maabot ngayon ani nga surprise imuhang adlaw nga natawag karon. Okay, so inom sa water, Ma'am. Ayan. Inom po daw siya. Ayan, relax lang, Ma'am, ha? Okay ra ka, Ma'am? Okay. Sige lang kayo, mag-celebrate ta karon nga magmalipayan, okay? So happy birthday once again. Basta na pa kay kadungag, Ma'am. Wala kami dungan. Manawag namin niya. Dawag ko niya. Decide ko nga si Ma'am, wala pa kasabot siyang gibati karon mixed emotions, no? Siyempre, wala dyan kagadahom. Nga naday ngin ani nga pakulo ang imuhang anak nga si Ma'am nga nasa Riyadh karon, okay? So this time, kay naman imuhang ubang mga anak diri, okay ra mga ipag birthday wishes. O sa inyong birthday wish para sa inyong mother, okay? Kisa man. Sisters. Ay, sisters si Ma'am. Anak lang sa, sige, isa lang ka anak din. Later na pod, hatag na pod ang ubang mga anak. Relatives, friends, kasilinganan, nga na diri karon. Sige na po. Ano yung ngalan ni Ma'am? Ma'am Charming? Carmen, Ma'am Carmen. Alin na mo? Di, it's okay na mo cry kasi kana siya is luha man na siya sa kalipay. Wala man taga-expect good ani ngayon ani. Okay? Alright, okay. So, Ma'am, imuhang mother is nag-celebrate sa ikapila ni mo katuig karon, Ma'am? 58, okay? So, ika-58 katuig ni Ma'am nga nag-celebrate sa adlaw nga natawhan karon. So, unsa pud imuhang birthday wish sa imong mother, and then unsa sab imong ikasulti sa imong sister nga nagpadala ning surprise nga naa sa Riyadh. Diba?
Wish mo na kay ma'am. Sige. It's okay nga mo cry. Normal mo na. Madaghang salamat kay ibo ko gidawat ang ginalayin. Wish na unta hatagan ka o dugang pa mga katuigan na makauban namo. Then ni MM salamat din. Wakot ko kabalo nga. Gabi mo ko lagi pahibalo nga. Ngali di ay ihatong gisatan. Tunaan. Salamat. Happy birthday, ma. Salamat. Kiss mo naman. Palakpakan naman natin si ma'am. Mga kids. Happy birthday, Mamila. Happy birthday, Mamila. Thank you. Isa pa. Si baby girl naman. Ikaw naman, baby girl. Sige, baby. Ika. Relax yan. So cute. Pati mga bata nag-iyak. Okay, so kayo salamat, ma'am. Palakpakan natin ulit. Ayan, happy birthday, ma'am. Grabe, love cake kasi mo binalay. Alright? Kisa pa man? Or niya na po. Ay, Suan, alin? Alin, ma'am? Aha naman to, sister. Alin, ma'am? Beautiful. Alin, ma'am? Sige na po. Then, ma'am, dito. Tapari, imong sister, ma'am. Let's celebrate imong sister sa ika-58th birthday. Okay? So, sa imong birthday wish para sa iya, ma'am. Ay, akong wish na Diyos December, hatagan pa siya daghang katugan sa iyang kinabuhi para makaalagad pa siya ang mga apo nga anak ni MM Ming duha. Alright. Happy birthday, Day. Salamat. Nagkay-iyak sa si ma'am. Kaya nagkay. Palangi ba yan na imong sister? Ayan. Happy kayo si ma'am. Luha na sa kalipay inyong gibati karon, no? Kay syempre dili ba yan ingon ani karon na experience na ni mo ni before ma'am or karon na dinahita mo sa imong birthday. Karon pa gid tapos ang kinabuhi. Oh, memorable kay ni siya experience. Okay. So this time naghantong mig mga pakulo unya na pod ang mahatag og mga birthday wishes. Pa-relaxan sa natong uban kay naghihilak na sila to diri. Alright, so this time ma'am nami gi-prepare nga song. So ako ang gihangyo nga mo tindog ka ma'am then hangyon ta mo ha. Isaya na tog sweet si ma'am, okay? Murag gadibo. Isaya na to kay talag sara man gud ni siya nga moment. Dili man gud ta always nga naingon ani no. So chance na nato nga ma-dance na tog sweet si ma'am. So na gi-prepare nga song ang imong anak ma'am. So kantaan ka sa main partner. Then as if na lang nga imong mother, imong anak may nagkanta ni ma'am. Then ang mensahe sa awit para gini sa imong, okay? Ayan. Palakpakan naman natin. When you wake up each morning and you feel like falling, I'll be there for you. Dance naman, dance. While the road seems uncertain and you can't stop the hurting, I'll be there for you. When there's no one beside you, I'll be there to guide you, catch you each time you fall. When the stars won't shine anymore, I'll be there. When the world is unkind and your dreams they need more time, I'll be there for you. If the rules they keep breaking and the future is fading, I'll be there for you. The rainbow will end in the palm of your
Just hold on tight. We can take to the skies and Sayawin mo na. I'll be there for you. The rainbow will land in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore, I'll be there. The rainbow will land in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore, I'll be there. Mga kids, sayawin si Lola, Mamila. Yan, hapit kay Lola mo. Love kay Lola, love. Yan, palakpakan naman natin. Alright, thank you so much sa inyong hatanan. No? Sa Tibok family ni Ma'am, ginagari karon. Ngayon, celebrate sa iyong birthday of nakidance og sweet para kay Ma'am. Happy ra ka, Ma'am? Ganahan ka, Ma'am, sa nakita mo parang yung surprise. Grabe kanindot ang celebration sa birthday ni mo karon, Ma'am. Alright? So this time, kay wala pa man kahatag og birthday wish tanan. Dili mo kay kiyas. Pa-wish yun muna ako. Alright, dali lang. Sige lang. Kisa may una na po. Sige, Ma'am. Ikaw, Ma'am. Okay, dali lang. Dali. Napari si Ma'am. Sige, napari ka. Alright. Sige ha. So, unsa man imong birthday wish para sa imong tita? Mami. Ah, mami. Okay. Sige. Sabi birthday wish kay mami. Happy birthday, Mami. Ay, salamat sa tanan dayon. Unta nga tagahan pagkagtaas sa kinabuhi o kanang unta nga daghan pang more blessings to come, and unta nga kanang happy ka sa imong birthday today. Kay Ma'am MM. Ma'am. Salamat po na Team M sa kanang walay kanang puwas nga pagsuporta sa imong mama. Yan. Balak pa ka naman. Alright, thank you so much. Next. Alin naman there? Sige na po, Ma'am. Naghilak na daan. Itong pestoryahan si Ma'am. Unsa imong birthday wish para kay Ma'am? Wala, salamat kayo sa imong natabang namo o uyang po nga hatagan pakagdaghang kinabuhi katuigan katiman sa mga bata. Wala. Ayan, tagis. Mamihap mo naman. Kiss mo naman si Ma'am. Nalimutan ng kiss. Ayan. Nagkakaing salamat. Next po. Kani, video. Sige na po. Ganun na naman yung sige hilak. Sige lang. Sa imong birthday wish kay Ma'am. Happy birthday, Ming. It's okay. Salamat kayo sa pananayin. Salamat na din, ma'am. Stay healthy, Ming. Kanang ta-apper mi ka-happy. Dayon. Ayaw yung kagalingon. Kaya daghan na pa kay bata. Bantayon. Then, Ate Mim, thank you po. Ay, makakaunod. Thank you kayo. Maraming salamat. Love you, eh. Balakpakan naman natin. Alright, thank you so much Nangga sa imong birthday wish para kay Mami nimo. Alright, so this time naman take cake. So, alin mo dito na? Kaya itong kantahan na happy birthday dito ha, alin. Ito ang kantahan ka na mag-happy birthday, Ma'am, then wish mo sa imong birthday today, then blow ka sa candle, alright? Sige na, pero alam na. Okay. Okay, so kantahan na happy birthday ha.
Ready? Dana, later. Sabayan na to ang song, okay? Later. Okay. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan, happy birthday, ma'am. So now, unsa man imong birthday wishes Adlaon man tawag ka na. Ako gihangyo sa Ginoo no, nga hatagan pa ko taas nga kinabuhi, hatagan ko kapiskays panglawas. Aron maka serbisyo pa ko sa akong mga apo kay daghan kay ni naanak ko. So, salamat sa Ginoo nga akong mga anak hatagan ko yunani day ka dako nga kuan gasa sa akong birthday. So, salamat kayo sa tanan. Salamat po sa akong tanang mga anak, akong igsuon. Salamat mga pagkumarkot. Salamat tanan. Blow the candle, ma'am. Blow the candle. Tayo. Yehey! Palakpakan naman natin. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, talakpakan natin ulit. Yehey, happy birthday, ma'am. Now, mga tanong ko, kung saan malibong ibati sa surprise na giyatan sa mga anak karon, ma'am. Sobras kalipay. Kaya sukat ako kinabuhi karon pa ni naitabo. Kay nani di ay nagilang gihatag nako. Nagpasalamat ko nilang tanan ang anak. Sabi na, ni Imim, nga mo di ay naghatag atin. Wala siya kagaraw, ma'am. Salaway. Medyo ko kay Pero Balaw, willing yun siya na. mo bayad, ma'am. Portahan si ma'am. Wala po pare oh. Portahan si ma'am. Mabayad din siya Medyo ko 4,000. nagtuo kay bago pa bigyan padalang kwarta. Okay. Nya, wa ko magpanina ni day ang gihatag nako. So, special lang siya kay kasi mong anak, ma'am. Magpalangga lang siya kay kaniya. So, napo kay ma'am, kadungag, ma'am. Okay na. Naghut-hut lang dughan ni ma'am kay mixed emotions. Alright? So daghang kayong salamat sa inyo ang tanan ug daghang kayong salamat ma'am. Nasayod ko nga grabe gid ang kalipay nga imo nabati karon do. Yun din yung feel na mo sa imo ha. Bisan kami malipayon sab nga nakisulog sa imong adlaw nga taon karon. Okay? So this time mas lalo pa kita malipay. I really hope nga mo participate gihapon ka. Okay? Napami last na lang dyan. Dance challenge ni siya. Alright? Para bibo ta bisa kita lang nag-celebrate sa adlaw na taon ni ma'am. Okay? Sige. Ma'am, appeal ka ni ma'am ha. Dance challenge. Okay, sige tindog ma'am. Alin mo, kadyan lang kayo. Sige. Sige na. Okay, na. Dito ka pikas, kaya ka makita. Okay, sige, ready? Ready? Kuyawan. Ready? Alright. Ataw! Ataw! Sige ma'am, ataw ma'am! Ataw! Sige pa! Sige na ma'am!
dapat makakuha dyan. Matawag yan. Sige, mga ayaw mo kaulaw. Sige na, ataw. Ready for final performance. Alright, ready? Pak! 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 Alright, thank you so much. Palakpakan nyo naman. Ayun, kayong salamat sa mag-participate. Alright, grabe ka-happy ang celebration ni ma'am. Instant. Okay ma'am, lingkod ma'am. Balik ma'am, balik. Wala na ipahabol din na kasi kapagatan mo po. Okay, so ma'am, kayong salamat sa inyong tanan, no? Ma'am, happy ra ka ma'am? Happy ra ka sa celebration sa mga adlaw na karon? Happy kay si ma'am, alright? So nasayot mi nga grabe ang tanan, nagbalipayon jud nga nagkaulog sa mga adlaw nga natawag karon. So even kami na happy sa mi, no? So unang-una sa lahat, salamatan kay Ming, especially sa mong client at si Ma'am MM, nga nasa Riyadh, Saudi Arabia ka. Ma'am M, thank you so much for choosing and trusting Everything Surprises. In behalf of Everything Surprises at Ma'am, ako be birthday with sa inyo, okay? So, nasayot ko, dalagang di kayo ang Diyos na nakaabot pa dyan ta Ma'am sa imong ika-58 sa katuig. Og nasayot ko nga, dili lang kay karing nga celebration na ato ang i-celebrate sa imong birthday, no? Dagan pag yung birthday, mga katuigan, ang ihatag ang Ginoo sa imong Ma'am. Og nasayot ko nga, sunod higayon, basin dili lang kay nga nani kabongga ang surprise nga ihatag sa imong anak. Wala ka kabalawang no? Through sa pandemic, kasi nakaulit. Pero basin sunod tuig, makasaulog na siya. Uban ang imuhang mga tibok, mga anak, tibok pamilya, okay? So happy na ka ma'am. Okay, so magpabili lang ta nga magbalipayon ma'am, magkinawi lang ta nga uban ang gugma sa tibok pamilya ug kaminaw, no? So nasayod ko ma'am nga ang mayong lawas ihatag gina sa Ginoo sa imo always, alright? So once again po ma'am, happy 58th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin si Wow. Okay naman, bye-bye din. Flying kiss ka sa camera po. Bye-bye. Flying kiss ha. Thank you. Bye-bye mga kids. Super cute. Bye-bye. Oh my God. Sige dali, bye-bye. Bye-bye. Flying kiss. Oy, si mami, wala. Bye-bye, ma'am. Appeal. Dito mga audience na to. Sige, bye-bye lang po. Sige na, bye-bye. Alright, thank you so much.